thank <music> you This uh love. -huh. Mayong buntag kanatong tanan mga pinalangga ng mga kaigsunan ug mga kahigalaan. Usa ka malipayon nga adlaw nga Sabado nga gihatag sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Dinining adlaw makahimo kita sa pagpahulay sa tanan nato nga mga buluhaton. Sa atong mga problema atong ihiklin sa daplin tungod kay usa kini kapinasahe nga adlaw nga gihatag sa Ginoo alang kanimo ug alang kanako takus siya nga pasalamatan mga pinalangga nga mga kaigsuonan ug maghigalaan tungod kay daghan kaayo ang mga panalangin nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato sa tibok semana iya kitang gibantayan giluwas sa tanan nga mga katalagman gihatagan sa kusog sa maimpanlawas ug labos tanan gihatagan ikaw, gihatagan ko, ukinabuhi kinabuhi ng atong nabatnan karong adlaw. Sa dilik pa kita magapadayon sa atong pagtuon, ako kamong gihangyo sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa atong pagampo, magamputa. Dalay ko nga Diyos, salamat ka ayong anining kabuntagon sa adlaw ng ipapahulay. Makahimo kami sa pagtugyan sa among kinabuhi. Makahimo kami sa pagpaminaw sa imong mga pulong. kami nagatugyan sa among kinabuhi nining mga orasa. O magapanghinaot nga ang balaang espiritu mao'y magahatag kanamo sa kalipay. Magahatag kanamo sa kadasig sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Dawata ang among pagampo og pasaylua kami sa among mga sala. Sa ngalan ni Jesus, nga among manuluwas. Amen. Gusto nako ko, pasalamatan kamu pag usab nining dapit sa kabuntagon sa adlaw ng ipapahulay. Nga kamu kanunay, anaan, nagapadayon sa pagsunod nining atong programa, ang pulong sa Dios Nga gituyo kini mga pinalangga nga makaigsunan sa pagmugna aron mapaabot sa matag sa mga dapit nga dili na maabot sa atong evangelistic effort. Kaya ang tuyo o tumong ng minsahi sa kaluwasan o minsahi sa gugma sa Diyos maabot sa tanan ng mga tao. Karong nga buntag, malipay ako nga makikauban kaninyo. Gusto na ako ipaabot ang akong mga pagpangumusta sa tanan nato ng mga pinalangga nga makaigsunan sakop sa Samuanga Peninsula Mission. Nga atong tanan nga mga district pastors, ng atong mga church pastor, ubisan asa kamu nga dapit gipahaluna sa ginoo ang Dios magatabang kanini. Kususab na ko ipaabot ang akong pagpangumusta din dapit sa Sikpaw Mahayag, Samuanga del Sur. Ang akong pamilya, ang akong inahan, si Mama Consing Mandalopa, ug sa tanan ng mga kaigsunan, sana kalain lain ng mga lugar diin ka pahamutang sa Ginoo. Karong puntag mga pinlangga nga makigsun, gusto ko makigtuon sa matag o sa kaninyo mahitungod sa gitawag the cost of discipleship. Ang bili sa pagkatinunan o sa pagkasumusunod ni Ginoong Isus. We hear a lot about discipleship kanang pagkatinunan. Gusa ka banggitan nga magsusulat si Bonhoeffer, nagasulat siya sa usa ka libro. Og ingon siya the cost of discipleship says when God calls a man, he bids him to come and die for him. Nindot kayo nga ay ni Bonhoeffer. Apan sa diha ang tao gitawag sa Ginoo, nga mahimong musunod kaniya mahimong iyahang magbubuhat kini siya gitawag sa Ginoo nga musunod sa Ginoo sa tanang panahon siyang kinabuhi o kun mahimo iyang ididikar ang iyang kinabuhi diha sa buluhaton sa Ginoo This is true Jesus said Whoever does not bear his own cross and come after me, he cannot be my disciple. Anyone who does not renounce all that he has cannot be my disciples. Kung atong tanahon, mga kaigsunan, ang lingwahe nga gisulti sa ginoo sa balaang kasulatan, nga bisan kinsa nga dili magapasan si ang cross sa iyang palas anun, o gili musunod kaniya, dili mahimong iyang tinunan. It is very important for all of us, human kita gitawag sa ginoo, human kita gitahasan sa ginoo sa daku nga buluhaton, aduna di ay kitay mga palas anun, kanang pulong cross, mga palas anun kana sa kinabuhi, og nagkalahit lahi ang atong mga cross sa atong kinabuhi, mga kahigalaan o mga kahigsunan alang sa mga ginikanan tingali ang ilang palas anon ang ilang mga kabataan o tingali alang sa usa kabana ang iyang palas anon ang iyang asawa o alang sa mga asawa ang iyang palas anon ang iyang bana O unsa unsaman um, nga mga cross atong kinabuhi gihagit kita sa Ginoo gisultihan kita sa Ginoo nga atong pas anon ang ato nga mga cross og musunod kaniya pagkanindot sa lingguwahe ni Ginoong Hesus because any one of you who does not renounce all that he has cannot be my disciple kun di diay natop pasanon ang mga pilas anon nga gihatag gitugot sa Ginoo sa atong kinabuhi dili kita mahimo nga iyahang mga tinun-an mga kaigsoonan usak ka panahoniana usak adlaw niana a young man who ran up to Jesus dropped on his knees and blurted out. He said, Good teacher, what must I do to inherit eternal life? And I consider this question a greatest question ever asked. What must I do? to inherit eternal life. Um, sa may akong buhaton Ginoo matud pa ni usa ka nga dato. Aron makapanag-iya ako sa kinabuhi nga walay katapusan. Wow! Talagsara ang mga tao sa kalibutan karon nga magahuna-huna sa ang espirituwanon nga kinabuhi. Talagsara ang mga tao sa atong panahon karon nga nagunauna huna og kinabuhing dayon. Labi na og mga dato nga mga tao nga wala na sila handum sa langit tungod kay ang tanang butang nga ilang gikinahanglan ana naman kanila kining maong tao makaigsunan gusto siya masayod kung unsay ang ayan niya buhaton aron makapanag-iya siya sa kinabuhi nga walay katapusan And it seems that this man was both wealthy and religious. Kung hindi mong tanawin ang iyang kinabuhi, makita ni mo maong tao nga dato siya. Dili lang dato, religyoso pa yun. Kaya naghisgot good siya, mahitungod sa kinabuhi, nga walay katapusan. The man who came to Jesus needed an answer. Kini maong tao. Kini maong dato, nga miluhod sa tubangan sa ginoo, nagkinahanglan siya og tubang. Jesus loved him for his earnestness gipangga sa Ginoo, gimahal sa Ginoo, kining maong tao, tungod kay nasabta ni Ginoong Isus, nga kining maong tao, tinudanay ang iyahang pagpangutana kaniya. So Jesus gave him the answer in a form of an invitation. Gitagaan sa Ginoo, kining maong tao, sa tubag, pinaagi, sa usa ka hulagway sa pag-imbita. Kung mong basahon ang record sa balaang kasulatan, nagaing hindi ni, and Jesus said, you lack one thing, kulang ka. Go, sell all that you have and give it to the poor. Niningabahin sa ilang conversation, sa ilang pagsinulti ay, mao kini ang bahin nga daw naglisod ang maong batanon nga dato. Higingnan e sa Ginoo kulang ka. Ibaligya ang imong kabtangan ug ihatag kana ngadto sa mga kabus. Tingali og ako ang giingnan sa Ginoo ato, moingon ko ah, grabe na pud lisura pud ana Ginoo. Grabe na kong pagpaningkamot. Ang ako paghago unya karon, ako lang ihatag ngadto sa mga taong proburi. Apan tinud-anay ang giingon sa Ginoo. Jesus said, You lack one thing, but go, sell all that you have. Di lang kabahin, di lang tipik sa kabtangan nga naa kaniya. Apan ang ginoo na gaingon, sell all that you have and give it to the poor. Kanantanan nga naa Sa Salapi o mga butang ana nimo ibaligya na o ni ihatag ngadto sa mga kabos igalang kun imo biang pamalandongon lisod kini buhaton sa usa ka sama nining tao nga atong gisgutan sa balaang kasulatan human giingnan sa Ginoo nga ibaligya ang imong tanan nga ng makabutangan, nagpadayon siya, and you will have treasure in heaven, and come and follow me. Humani mo ibaligya ang imong kabtangan, unya imo ng mahatag ngadto sa mga kabus, ingon ang ginoo, do na kay bahandi sa langit, ikaw mo sunod ka na ako. Ako na, na sa daghang mga panahon, higalang igsoon, lisud uglisud, lisud kini buhat hapan kun ang tao anaa asiya hang kasing-kasing anaas asiya ang kinabuhi ug iyang gipalabi ang mga butang espirituhanon iyang piliun ang gisulti ni Ginoong Hesus and you will have Christian in heaven and come and follow me sa diha nga ni nining maong taong datu, nining maong batan-on ang giingon sa Ginoo he walked away sorrowfully because he thought the cost of discipleship was too high for him human ni nining maong datong batan on, ang giingon ni Ginoo Hesus milakaw siya nga nagmagulanon Tungod kay din, hisi ang una-una, -una, dinhi sa iyang kasing-kasing ang pagkadaku sa bili sa pagsunod kang Ginoo Hesus. This invitation makes the young man sad. And suddenly he understood he could not serve God and money. Nining mong invitasyon sa Ginoo, Nining baong batan on nga dato nakapasubo kini sa iyang kasing-kasing. niya masabti ang tinuod na kahulugan nila kausya kay lisod niya himuon ang pag-alagad sa ginoo ug sa kabtangan nga naa kaniya. nining bahin sa kinabuhi na pwede nato i-aplikar sa atong kinabuhi. Maglisod biya kita higalang iso. Panatong iampo ng kasinatian nining ining maong batanun nga lalaki, batanun nga dato, dili unta mahimong eksperyensya sa matag-usa kanato nato nga naminaw. Nining atong programa, ang pulong sa Dios. Tungod kay sa diha nga ikaw gitawag sa Ginoo, iya kang gipangga, iya kang gimahal. Ug ang iyang pagpangga labaw pa sa mga butang nga imong nabatnan niini nga kalibutan. Usa ka panahon ni ana samtang si Ginoo Hesus nagalakaw uban siyang matinunan, pagkaraghan sa mga tao nga nagakuyog-kuyog kani. And Jesus was walking through Jericho and people are coming with Him. Wherever He goes, people are coming with Him. Sometimes, si Jesus nagalakaw sa dalan dito sa Jericho. Jesus saw a short man sitting on a sycamore tree. Talag sarani. Dunay ka So, na sa kadaghan sa mga tao nga nagsunod-sunod kani nakita sa Ginoo nga dunay usa ka tao nga naglingko didto sa Sikamoro Tree. atong familiar kayo ang sugilano ni mong tao atong basahon ang record sa balaang kasulatan Sakius was all too well also wealthy also wealthy man but not so much religious Akin ini ay maung na to sa ibabaw sa Sikamuro Tree. Usas siya kaadunahan na tao apan ang record sa balaang kasulatan dili siya reliyoso. people considered his wealth of Zacchaeus not to be God's blessing for he was a tax collector an a man. Mga tao nga nagtanaw kang sakiyos. Mga tao nga nakaila kani. Dili o wala nila ilha nga ang pagkadatu ni Sakyus ang iyang bahandi panalangin sa ginoo. Tungod kay nasayod sila nga kining maong tao si Sakyus usaka magkulikta og buhis. Unya daghan ng mga pamaagi nga iyang malimbungan ang mga tao pinaagi sa pagkuliktag sa lapi. And that's the reason why people considered his wealth not to be God's blessing. But something troubled and intrigued Zacchaeus. Dunay usa kabutang nga nagsamok kani kun aon ang atong kahimtang karon sa ka makakita og tawo nga dato nga magdagandagan lalang kanako ako na sabtan nga sa si, si, sa, tiyo, o sa usa ka sa gobyerno e tax collector nga akong ginauna nga makumpir nako na siya karon og BIR commissioner Wow! Dato di ay kayo. O ang posisyon sa gobyerno. BIR Commissioner. Sa Kiyos. O gili, maayo tanahon na sa pagkadako siyang posisyon, siyang pagkainila, siyang pagkadatu, mudagan siya. unya musaka sa kahoy. Pananakalibog kang Sakius Tungod kay naay nag samok sa iyang kasing-kasing, sa iyang una-una, Midalagan siya, misaka siya sa kahoy, kay dunay tuyo, Na gusto niya mapamatudan. He climbed, he ran and climbed to a tree just to get a glimpse of Jesus. Ang hinungdan di ay siyang pagdagan, ang hinungdan siyang pagsaka sa kahoy, Mau nga gusto siya makalili, makatanaw sa hulagway ni Ginoong Isus. Pagkanindot nga kasinatian sa kinabuhi. Mga tao karong panahon na kadaghanan walay panahon ug walay kahangawa nga mutanaw kung unsa ang hulagway ni Ginoong Isus. But there sa kiyos He ran, climbed a tree just to get a glimpse of Jesus. Gusto mo tanaw sa hulagway ni Jesus. But when Jesus saw him up there, Jesus said, Zacchaeus, hurry and come down for I must in your house today. Wow! Pagkanindot sa lingwahe, nga gisulti sa balaang kasulatan. Sa liha nga nakitaan siya ni Gino Isus na tua sa ibabaw sa kahoy. Iyang giingnan si Sakius Pagdali. Kanaog na yun. Tungod kay Karong adlaw, gusto ko nga muadto sa imong puluyanan, mupuyo uban kanimo. Kung ako si Sakiyos, si Galagigsoon, di na maglangan-langan, tingali gikan sa akong nahimotangan. Kung unsaman kahabog ang akong nasakaan, maupo na kahabog ang akong luksoon. Kay ang ginoo nag-ingon kanina, Harry! Pagdali! Kanaog! For I must stay in your house today. Kana dai sa atong kinabuhi igalang igsuon. Dili lang igo nga kita gusto mo tanaw sa naong ug ni Ginoong Hesus. Makasabot ang Ginoo kun unsang naa sa atong kasingkase. -kasing. Masabtan sa Ginoo kun unsang naa sa atong unauna. Nga naa tay tinguha dili lamang sa pagtanaw kaniya. ni ang gabahin sa imong kinabuhi gusto ang Ginoo nga mo ka uban nimo diha sa imong puloy anan The result of this encounter changed the life of Zacchaeus human ni ining nga maong pakigtagbo ni Ginoo Hesus ug ni Zacchaeus mao kini ang sinugdanan nga nagpausab siyang kinabuhi he joyfully gave half of his wealth to the poor and repaid his fraud victims four times what he had stolen akong gibasa ang akong biblia sa naghangi gayon gusto na ako masabtan pag-ayo ang lingwahi sa matag linya sa sinultian sa kisa, kasinatian ni ining mong tao. Na resulta human magkatagbo ang dalan ni Ginoo Hesus ug na si na usab ang iyang kinabuhi. Gikan ni adtong maong panahon si Sakios na himong nagmalipayon ug matud pa sa kasulatan iyang gihatag ang katunga sa iyang kabtangan iyang gibayran ang mga tao gikawatan repaid his fraud victims four times wow wa lang bayari kun unsang iyang gikawat apan gibayran ni Sakius ang iyang gikawatan upat kabahin kung nangawat siya ang usakagatus gibayran niya og kwatrosintos kung gikawatan ni Sakius ang tao o usakalibo gibayran niya o upat kalibo usak kini katimaan sa tinud-anay nga kausaban siyang tinabuhi. Usah kini kapag pasundayag nga nadutlan si Sakios sa gugma ni Ginoong Jesus. These two men both meet Jesus. And I would like to repress the statement, these two men encountered Jesus katong tao nga batanon nga dato og si hibalag nila si Ginoo Jesus the same experience but you know one of them was unwilling to lose his position and the other one was unwilling to keep them adunay kalahian Nining duha ka tao niadtong batan nga adunahan og tungod kay ang usa kanila dili andam dili gusto ni buhian ang iyang kabtangan apa nang usa kanila dili pod gusto nga magpabilin ang kabtangan sa iyang kaugalingon kun dili iya kini nga ihatag ngadto sa uban nga mata what made the difference. Unsa may nakalahi sa ilang kasinatian. And I would like to tell you today, this blessed Sabbath day, that the difference is the thing the treasured most. Ang nakalahi sa taong datu ugnis sa kiyos mao mga butang nga ilang gipangga og pagmahal kayo sa ilang kinabuhi they it's counted the cost and made their choice kana bitaw mga butang nga atong gimahal og gipangga pagayo sa atong kinabuhi nga usay mas labaw pa ang bili kaysa atong pagpangga kang Ginoo Kanang mga butang na anaa mo higalang iso. Mga butang material. Mga butang kalibutanon. Mga butang na mahalun. Nga maukanay nagganoy sa atong kasing-kasing ng atong pagmahal sa mga butang langitnon, Maibanan. Hindi lang maibanan. Mas mulabaw pa ang atong pagpangga sa mga butang material inais pagpangga sa mga butang na tuwa sa langit. Jesus tells us to count the cost of discipleship. But if we count the cost in terms of what we lose on earth, we're focusing on the wrong cost. Ang ginungo, nagtudlo ka na to, sa pag-ihap sa mga bili o sa kabililhon sa pagkasumusunod ng ka The cost of discipleship. Kanang pagkatinawang ikaw higala, ako kitang tanan, gitawag na mahimong sumusunod sa gino. Pankun atong tanawon o iphon o tagaagbili ang mga butang nga niya sa langit niya sa kalibutan. Ang atong tinanawan sa unahan, mahimo kitang masayop sa paghatag o bili sa mga butang na naa sa kalibutan. Bala ang kasulatan sa Matthew 26.26 Nagaingon ini, For what will it profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? unsay kapuslanan sa usa ka tawo nga maangko niya ang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kalag dili man sala nga mahimok kitang adunahan dili man sala nga makabaton kita sa daghang bahandi niini nga kalibutan apan ang dako nga problema higala gigsoon kung ang atong pagtagan, ang atong paghigugma, ang atong pagmahal sa mga butang kalibutanon mas mulabaw pa kini sa atong paghigugma sa mga butang ato uasalangin. langit. Moy hinungdan sa San Mateo nagaingon, unsay kapuslanan sa usa ka nga makaangkon sa tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kalag. What happened when the young man, the young ruler walked away from Jesus? sa may nahitabo ni atong batanon nga dato, human siya nakigtagbo kang Ginoo Hesus. Human siya milakaw. Una, giingon din he, he lost the forgiveness of his sin. Human siya milakaw na wala diha kaniya ang kapasayluan siya ang mga sala. Ikaduha, he lost the joy of having fellowship with Jesus na wala diha kaniya ang kalipay na mahimong kauban niya sa si Ginoong Isus. Ikatulo, he lost the provision of God's sufficient grace. Nawala diha kaniya ang saad sa Ginoo na iyang ihatag sa Ginoo ngadto kaniya ang tanang butang nga iyang gikinahanglan sumala siyang grasya. Ugang ikaw pa. He lost eternal joy and eternal life with God. Human milakaw kining batan on nga dato, human siya mi sa ginoo, na wala diha kaniya ang kasiguruhan sa kalipay o tinudanay nga kalipay. Labaw tanan na wala diha kaniya ang walay katapusan nga kinabuhi, kauban sa ginoo. Karong muntag, gusto na ako ikaw, sultihan, higalang isoon, mga kapaglaon. Don't walk, but climb. Ayaw palayo, ayaw lakaw, gikan sa ginoo. Apan paning kamot sa pagsaka, aron makit animo ang hulagway ni Ginoong Isus. Don't walk, but climb. If we count the cost of discipleship based on what we treasure most, our hearts will stay with our treasures. Kung atong tanaw, o atong butangan, o bili, atong pagkasumusunod sa ginoo, o atong tagaan, o bili ang mga butang, na to, ang atong kasingkasing. -kasing magpabilin diha sa bahandi nga imong nabatunan o akong nabatunan. Dili kita makapili sa gino. Tungod kayong atong kasing-kasing magpabilin diha sa bahandi nga imong nabatunan. If something you feel you can't give up in order to follow Jesus, don't walk away kung doon na may mga butang na imong gibati karon kung imong giyunahuna, ganili ka makahimu sa pagsunod kang ginong Isus. Ayaw lakaw, ayaw pagpalayo sa ginong. But like sa climb, climb. Ayaw pagpalayo sa ginong. Bisan unsang problema, bisan unsang pagsulay, bisan sa balatian, ni bisan sa kamatayon. Don't walk away. But like sa kills, climb. Aron makita nimo ang hulagway ni Ginoo Jesus. Whatever sycamore tree you must climb in order to get a glimpse of Jesus. And he will say, And Jesus will say, I'm going to stay in your house today. Bisan unsa nga si Kamuro tree na imong pagasakaon higalag igso. Akong gisulayan pag pamalandong tingali ka ng si Kamuro tree nga atong sakaon tingali mga pagsulay sa kinabuhi. Tingali ang si Kamuro tree sa imong hang kinabuhi igalag son. problema sa imong mga anak kay badlungon tingali ang problema sa mga anak ang ilang ginikanan kay dili magtotoo tingali mao kana ang sikamuro tree o tingali ang balatian nga gikadlukan sa tanang tao sa kalibutan karon mao nay sikamuro tree but like sa Kios, we must climb in order to get a glimpse of Jesus ang tanang problema sa kinabuhi mga pagsulay at unang sakaon. uban sa gahom sa Ginoo aron makita nato si Ginoo Hesus O kung ato kanang buhaton mga pinalangga nga makaigsunan ug makaigalaan si Ginoo Hesus moingon I'm going to stay in your house today. Ang ginoo magapanalangin kanin mo higala Ako sulod. Ako kanunay magaampo alang kanin mo. Na sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw nga balaa. Makakaplag untag ang mensahe sa imong kasingkasing. When you have problems, when you have trials, Do not walk away from Jesus, but climb like Zacchaeus, and Jesus will say, "I'm going to your house today." Ako kang hangyo sa sa imong ulo, magampo. alang kaniyo. Dalaygon nga Dios. Salamat kayo sa mubong panahon nga imong gihatag kanamo karong buntag sa adlaw nga ipapahulay. Salamat sa mga minsahe sa pagpahinom dong nga among pili on ikaw. among tagaan og bili sa among kasing-kasing ang paghimo sa desisyon sa pagsunod kanimo nga mahimo kaming imong mga tinunan sa diha nga imo kaming panalanginan Ginoo kami usab himo ang panalangin ngadto sa uban nga mga tao akong giampo ang tanan namo nga mga kapaglao mga kaigsunan o mga kahigalaan na nagatanaw ni ining programa ang pulong sa Dios. Tabangi sila gino. Guniti sila sa si imong gamhanan ng mga kamot. Ayaw sila pasagli. Kuna ay mga sikamuro tri ng ilang sakaon, guniti sila. Tabangi sila. humani ining kasinatian, bisan lisud, ang among kinabuhi, apa ang among handom na makauban ikaw dito na sa langit ng puluyan. Salamat sa imong pagtubag sa imong pagampo. Kaya amok kinigi pangayo sa ngalan ni Jesus ng among manuluwas. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug happy Sabbath Iksaw. Kagawasan, kining kasin-kasing ko, uksa sa Ogunya, na nga na ko ang mga pulung mo sa mga Pagkasimbahon ko ikaw Kaya ang makalabaw Di kinahanglan ko ikaw Lamdag sa akong paglakaw Kanimula Masa. Ang na ulipo na uli po Sa panahon karoon Ang pagpasaylo Muwalay tupo Ang salakog Kaysa kus ko yang kau maui maka labau dikinahang lang kau ikau lambat sa aku paglangkau kan Nagbuhat sa tanan, hibuan nga ako magatuman. Ugmusalikan ni mulan, pagkasimbahon ko ikaw. Kayang gumamuway makalabaw. 🎵Namdad sa akong paglakaw, kanimo lang🎵 🎵Pagsal nga bago na ikaw🎵 🎵Pagsal nga bago na ikaw🎵 🎵Kaya kong pamuhay magkalabaw🎵 🎵Di ko ikaw. 🎵Namdad sa akong paglakaw, kanimo lang🎵